Gumikan sa nagkataas nga kaso sa COVID-19, 14 ka police nurses gikan sa DOH gideploy sa Zamboanga del Norte Medical Center. Dawato nato ang kinatibuk-ang detalye gikan kang Michelle Bala Montederamo. Subay sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 dinhi sa Zamboanga del Norte, adunay 18 ka police nurses ug laing 8 ka nurses gikan sa Department of Health ang gideploy sa Zamboanga del Norte Medical Center alang na sa pagtabang sa moatiman sa mga pasyente dinhi. Gumikan sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 dinhi sa Zamboanga del Norte, adunay 14 ka police nurses gikan sa Zamboanga del Norte Police Provincial Office ug laing 8 ka nurses gikan sa Department of Health ang gideploy sa Zamboanga del Norte Medical Center aron mutabang sa pag-atiman sa mga pasyente nga natapdan sa COVID-19 tungod usab sa kakulangon sa mga nurses nga naa sa isolation ward. Kining nasayran gikan ni Miss Marnie Umamalin, ang acting chief nurse sa maong Tambalanan. Si Ms. Umamalin nagpasalamat sa PNP sa pagsanong sa ilang hangyo nga ipa-deploy ang police nurses sa maong Tambalanan. Dugang ni Ms. Umamalin nga sa naobserbahan sa pagsulod sa bulan sa Hunyo, misulbong og kalit ang kaso sa COVID-19 dinhi sa probinsya ug gani ang ubang COVID patients anana sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakyanan gumikan sa kapuno sa maong Tambalanan. We are very pleased that the PNP had responded to our call, no? Kay dili gyud lalim karon nga panahon nga agi sa kadaghan sa pasyente last June, mga first week sa June, diha gid ang daghan kay nga pasyente, no? Na-observe nato nga sa atong admission na ang uban sa sakyanan. So ang amuang plea ato nga naay somebody to help us nga ka-address sa kadugayon sa pasyente sa tents, no? And not only the PNP but also the kaning DOH, they had also augmented us with 8 nurses, no? Kay 2 in every shift. So they are working in 8-hour shift. So our nurses works at 12 hours per shift. Police nurses ana kini gibutang sa triage areas samtang ang laing nurses gikan sa DOH na usab kini sa emergency room. So sa pagkakaron, ang atong mga police nurses are assigned in the triage area of the hospital. The other group is in the emergency room sa inside, no, sa cleaner part. So katong sa triage, they are going to be on duty for 10 days and then they will have a quarantine for 10 days also. Para naay time nga mo recuperate ilahang body para kuan na pud. Sa pagkakaroon, adunay 45 ka COVID-19 patients ang anaa sa Zamboanga del Norte Medical Center, kinsa anaa sa moderate to severe to critical patients. Gibutyag usab ni Ms. Umamalin nga sagad dali matapdan sa maong virus mga pasyente nga nagdialysis. Nasayran usab nga ang Znmc nagbaton og 36 ka nurses sa isolation ward ug upat usab sa dialysis center apan kulang ra gihapon kini gumikan sa kadaghan sa COVID-19 nga mga pasyente. Niini si Ms. Umamalin subling ng awhag sa katawhan nga kanunay mosunod sa standard health protocols aron malikayan ang maong makamatay nga sakit. Kanunay magsuot og sa face mask, face shield, maghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig o dili bakaha mo gamit og alcohol. Likayan ang pagtapok-tapok bisan ang pamilya imong kauban kay wala ta kahibalo nga anaa kanila ang nagdala sa virus. Samtang sa mensahe usab ni PEMS Roy Vertudes, ang team leader sa police nurses nga anaa sa Zamboanga del Norte Medical Center, kini ang nagkanayon nga deprensya ang ilang trabaho karon nga nagpractice sila sa ilang profesyon isip usa ka nurse sang nitdugay na silang nagserbisyo isip usa ka pulis. Different ang among trabaho as a police work sa gawas mi sa among every station kay naa mi nga lain pud nga tahas. Pero since nga gi-assign mi diri nakita po namo ang kabahin sa atong case karon nga kini COVID-19. Dahil po ni siya nga sitwasyon ma'am, which is ang among profession since nga kami nurse magamit na jud diri ma'am. Kinahanglan man ni sa province ma'am kay kakulangon sa ilang mga medical staff, especially na diri sa COVID ward sa isolation ug diri sa triage kulang jud ang ilang tao ma'am. Morning na naugmin mi diri mga police nurse.
Apan ana naman sila gibutang sa maong tambalanan, andam og tagana sila mo serbisyo ilabi na ang paghawid sa COVID-19 patients. Gikalipay usab nila nga nakatabang sa maong tambalanan ning panahon sa pandemya. Nasayran nga sa pagdawat nila sa maong order nga i-deploy sila sa maong tambalanan, wala kini duha-duha nga mituman sa maong kamanduan aron pagtabang sa health workers dinhi. Mas challenge ding sa amo ma'am kay isip nga kuan po nakatabang pud mi diri ma'am agi sa atong kaso karon ning bahin ng mga COVID-19 ma'am. Mas dakong challenge na mo ma'am. Isip ng leader sa police nurses, gipahimangnuan lamang ni Pems Virtudes ang iyang mga kauban nga sundon kanuna ang health protocols aron dili usab sila patapdan sa maong virus o dili usab sila makatakod sa mga pasyente. Ang police nurses nga nadestino karon sa maong tambalanan, kilangkuban kini sa upat ka mga babae o napulo ka lalaki. Gikan dinhi sa Zamboanga del Norte Medical Center. Kini si Michelle Balamonte de Ramos sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatauran duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede isab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga mga balita dinhi sa atong probinsya. Ug mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong mga reaksyon ug opinyon. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.